Ezra Kapitulo 1. Gipabalik ni Haring Cyrus ang mga Hudyo sa ilang dapit. Sa unang tuig sa paghari ni Cyrus sa Persia, gituman sa Ginoo ang iyang gisaad pinaagi kang Jeremias. Gitandog sa Ginoo ang kasing-kasing ni Cyrus sa pagbuhat og pahibalo aron imantala sa tibuok ging harian. Mao kini ang pahibalo ni Cyrus nga hari sa Persia. Ang Ginoo, ang Diyos sa langit, naghatag kanako sa tanang gingharian dinhi sa kalibutan. O gihatagan niya ako sa responsibilidad sa pagpatukod og templo alang kaniya didto sa Jerusalem nga sakop sa Juda. Kamong tanang katawhan sa Dios, hinaot nga ubanan niya kamong balik kamo sa Jerusalem ug tukuran ninyo pag-usab didto ang templo sa Ginoo, ang Dios sa Israel, nga anaa ni ana nga syudad. Ang mga katawhan sa mga dapit nga gipuy-an ninyo kinahanglan mutabang kaninyo sa inyong paglakaw, pinaagi sa paghatag og pilag og bulawan, mga kagamitan, mga hayop o kinabubuton nga halad alang sa templo sa Dios sa Jerusalem. Busa ang mga pangulo sa pamilya sa tribo ni Juda ug ni Benjamin, ang mga pari, mga Levita ug ang mga Israelinhon kang kinsang kasing-kasing gitandog sa Ginoo nangandam pag-adto sa Jerusalem aron pagtukod pag-usab sa templo sa Ginoo. Ang uban nga mga katawhan mitabang kanila pinaagi sa paghatag sa mga sudlanan nga hinimo sa pilak, mga bulawan, mga kagamitan, mga hayop, mga mahalon nga mga gasa, wala pay labot sa mga kinabubuton nga halad alang sa templo. Giuli usab ni Haring Cyrus ang mga galamiton sa templo sa Ginoo nga gipanguha ni Haring Nebukadnezar gikan sa Jerusalem ug gidala ngadto sa templo sa iyang mga Dios. Gitugyan kini ni Haring Cyrus kang Medridat nga tresurero sa iyang gingharian. Gihap kini ni Medridat o gihatag ang lista kang Sheshbazzar, ang gobernador sa Huda. Mao kini ang mga galamiton nga gihatag ni Haring Cyrus. Bulawan sa mga sudlanan 30, pilak nga mga sulanan 1,000, mga kutsilyo 29, bulawan nga mga yahong 30, pilak nga mga yahong 410, uban nga pang mga galamiton 1,000. Sa kinatibuk-an may 5,400 ka mga galamiton nga mga bulawan ug pilak. O gidala kini tanan ni Sheshbazzar sa dihang mibalik siya sa Jerusalem kauban sa uban nga mga binihag gikan sa Babylonia.